lang hilin eh. Ay, madung palis. Palis na deron. Mapay pagkalamdag sa panahon. Madi ko ikuan na. Madung adlaw sa tanan. Tanan. Ako na pod ni. Kuan. Gatdan ko kapada sa ang kuan. Kanang ang amiga. Kanis ko pang ko kanang sa mautan lagi. Karang niya among servisyo dito pangagian sa hang suwangan. O ito kailangan ka tampo. Kaya patugis daw ko'y kapalit. Kaya pinabukas man ako kapang extra o pang labada. O ito ko'y kangho. Kaya waban siguro mo sang vlog niya yung adlaw. Pag tuntok sang apo. Iina naman ko sa mga sister-in-law. Gapon, okay itong gapon kay kasi nabot may manguan, managa. Buto nakakuha mi gapon o tilapia sa ilaga pong pispan. Nakakuha mi tilapia, madaming episode ano magabi eh. Kuan. Kanang sinibang ang tilapia o ano. Prito. Karon, Domingo man ang taron. Huwag na nabo. Wala ka panabo. Ito mo lagi ito nga daghang gagaw. Hindi pa siya tudo. Ano na mo ka? Diyan ay kapadas. Mani ron haling trabaho ni ron ang atsalon. Asan yung panitan. Bisaya rin kapayasa. Nang pamay ginamos dito sa ibabaw. Para din panitan din hindaan. Tabay, hanggang guron. Lima din ikabuok. Lima ng atsal. Bukangan niyo. Kuan. Dili atsara atsal. Panatot dani ginamos, suka, luya, kamatis, o sibuyas. Aning panitan ron kay hanggang guron. Kaya mag-alauna na po. Matulog po sa ibabaw. Ano yung servisyo ng trabahoon. Atsal na naman kay kanang amunahan lagi kanang maglibog mi ang sister-in-law maglibog mi agin siya magipa so dunong mahapon kay kanang maunahan lagi kay dahan magbawal maglibog ka kung napod sila bag makapatog kung namagali ka palit og manok di pud mo kaag manok di pud mo kaag kaning baboy di pud mo kaag isda nga ditilugon pero gulay buwan si pili so adlaw na pod napamagay pila ka punong nang kada na hanap ng humbaon karon kay hinansak man humba ta karon hinansak man ni nanay kapayas mag-atsa sa labang ko kapayas ani sa kasundaan din ni sa dadun to si babaw kay dani ko magkuan wow siguro ko dani panakot pa at naman si babaw na timplahan mo nga kaning panitan karon panit sa kapayas oops kaya mga na laman eh tabang-tabang nagkatas pa man hindi ko kapit ng hinog tabang pa man tayo ayan at salon karon ano naman inay badang-badang pari sa buwad taas-taas pa niya amang lawigan sa amang pangadzi magabi hanapan pagtigis paninig ka 24 January 24 pag Portuguese maglibog tag ano ito yung pasuha sa kuan sa mamunahan kay
kuan lagi pilihan sa pagkaon sa ilang kuan. Basta tayo magawas na. Buwak mo, di banginan. Initan. Ha? Ah, magsabit? Magawas na tayo? Ah, lias mo ni kanay? Ha? Luloy ah. Uy, anong pinag-pinag-pinag? Ah, lamang terus si babaw. Namang luloy si babaw. Oh, pegi namus. Di ba basa? Hindi lagi basa kay hanggi kuan, gi pahanginan na hanggi sabit. Di, basa! Nanay ko. Pag gusto tayo kay kuan. Basa, harang na dyan. Di, tay, di basa. Di. Ha? Sanay? Ha? Ha? Sino iba dito, bubong? Oh. Tanong sa balik ko na sa isang asawa. Ato, kung sa buwak mo ni trabaho. Katuod na siya. Kuan? Nakakuha na po siya siguro. Okay ko nagbayad dito. Mahal mo ko lagi pa yan. Kuan ang isang uli. Gamay ko na po lagi. Ang motor ko mo pa. Andar-andar ko sa hay. Ang surito, pandara. Kamali, patang oras na pala. Kapal na yung good mailin. Kapal lagi sudah spirit ilaw mo pa mapulo bo. Udah buwan lagi na mo. Kalizit. Makan hitam sa pangalibre ako rin. Iburanan. Tak patay naman ka nagluog. Pahiran. Ano tayo sa muli? Pwede, ay sa ba? Oh, tayo siguro eh. Pwede man nang ipaandar ni Lolito mabuntag. Pagamit. Lakan ang sila mabanggo din ang kapadas. Tabi lang ginamos sa ibabaw. Joy. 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 Diba ako nangiti na ito na eh. Joy bro nyo? Ay, panggabi na po to. Ha? Panggabi na po to. Wala po yung masabat. Nagmotor man to. Lagi, panggabi na po to majuti. Masabat to, bong. Ulit ulit tagay. Kaya ini uli. Kaya tayo susunod po. Nakakuha ka. Nakakuha na. Hindi ko lang tulong ulit. Ano to? Ito nga nagsakaran. Ano, ano to po. Andar-andar ko na sa hay. Nanay. Maraming pa kong mga uli. Di na habang na nawag. Andar ko na ki. Andar ko na ki. Ikaw nila. Wala kami nang wala. Ah, mo si Janay. Naglaon. Minsan, sige na na, ito na na, kaya mato pa nila. Punta pa ka. Marami ba ginagawa? Minum. Kamusta magpinihanan na sumali sa tiko? Mahal naman. Mahal naman ako. Ang tuloy. Gusto ko yun. Nagawa mo sa trabaho, mato pa sa tiko. Wala ka rin na nagkarisip. Wala ka magkamukuhan. Nasa alya na. Ngari, dali, ngari. Muka kagatsal ka payas, day? Aw. Magasan sila sa sprami. Ano ba kaya? Lusong. Silong naglusong kayo na. Uwana na. Nagabok na. Grabe kuwan, may undang. Ang baha.
Oh, di ba? Grabe nagbuntag kagabi. Aguan gabi. Nagbuntag ko yung undang-undang. Parang marang lang lagi. Alam, lalaki pero naman gabi taliksik. Abto pa mo tinis. Pebrero tama ni Juana. Hapit naman magplanitas. Karon. Utso lagi. Pero na ba? Utso na. Biji. Sunsi. Dusi. Pista Santo Niño. Pista na po Cortis. Sawam. Pista Ilas Gaga. Pista Ilas Kuan. Road Uy. Vice Mew. Ano to? Wala mo ngante. Kasa naman to. Bata ngante. Gato gipasas pagka kuan. Eh, tapos siya nag-away. Nakita istorya good. Mawali mo kanalahi. Patay kami ram bitaw po. Sakpa ng picking ID ma. Sarang bangko. Sabihin ko kanimo nay. Love you, day. Kakagapayas. Wah. Nanggulo na ako din eh. Kaya na po ba? Sige, tatay. Nagano na ba? Sanay? Oh, ito pa mo ko kanina ida. Gaan to 500 ganun ha. Pagdas ka pa, hapit ko. 500. Ang kapayas katong ganiha gibanggod na ano nagi kapsan. Da, ang lagi panakot gamay lang na aloy arag sibuyas, sara ka sibuyas. Binula kay mahal panakot kamatis rani. Daghan. Kamatis o kuan luya sibuyas butangan din ang kuan ginamos ginamos gamay o sibuyas nga kuan sa kabuk na isantos sibuyas na ito sibas dahunan. Hindi ada rin yan ibang buron. Kasi banting nga mo nga na yung motor sa sabay na. Motor yan dito. Ang sala ng motor. Luya is banggoron.
Anong gihalo. Gamay lang ginamos. Kaya naman dito yung ginamos. Ayun na doon si babaw. At sal. Kakapayas. O kanino mga igsoon, aron inyong iyasi sa ginaging mga atong Diyos. Senyor Diyos ko, naginulso na ako sa akong mga sala na tanan. Kung nagsaad na ako, nga dili na makasala pag-usap, o Diyos ko, kaluyan mo kami, pag-atubang na mo kanimo. Kung dunggon mo ang among pag-ampo o pangamuyo kanimo, kaya ron ang kalagnan ng pasangputon mo. Now,